Duha ka estudyante nga pulos minor de edad ang patay. Human malumos diyang nangaligo kauban ang laing 7 ka higala sa usa ka dam sa Matalam, Cotabato. Ani ang report. Patay ang duha ka 16 anyos nga estudyante. Human nalumos sa ka dam sa may sitio Kinudal, Barangay Kilada sa Matalam, Cotabato, nga kasikbit nga lugar sa Barangay Dagupan sa Kabakan, Cotabato. Sa investigasyon sa otoridad, pasado alauna sa hapon adlong Huwebes, siyam ka mga estudyante sa Ocias High School sa Kabakan, Cotabato ang nangaligo sa dam. Matod pa, wala kuno misulod sa klase ni adtong tungura ang maong mga estudyante ug miadto sa maong lugar aron mangaligo. Ilan po sila sa hapon na klase. At nagkataon po na itong mga bata, out of their curiosity, out of their tawag nito yung kailang pagiging agresibo at thrill seeker, andun, naligo po sila sa oras na yon. Sumala pa, dili kuno kabalo mo langoy ang mga estudyante. Kinsa didto sa laom nga parte sa dam nangaligo. Dayong girespondihan sa mga rescuers sa Kabakan ug Matalam MDRRMO ug uban pa ang hitabo. Matod pa, dugay nakuha ang duha ka bata nga nalumos kinsa wala na ginganlan. Gisulayan pa og revive ang duha apan wa na kuno kini matabang pa. Took 1 to 2 hours sa ating mga responders to retrieve ng katawan ng mga nasawi. Kasi mayroong current na kung saan ay hindi kaagad lumabas sa kailang mga katawan. Gikasubo sa Kabakan LGU ang nahitabo, labi na nga karon ang unang higayon nga dunay mga minor de edad nga nalumos. Matud pa, sagad ginalaagan sa mga residente ang maong lugar ug dakong tabang ang dam sa lungsod. Ito po ay main source ng irrigation ng buong Kabakan. At expectedly ito po yung malalim, lalo tigit dun sa bahagi na kung saan ay nahuhulog yung mga tubig. Wala pa mihatag og pahayag ang tulunghaan apan nakatakda nga makigistorya kanila si Kabakan Mayor Evangeline Pascua Guzman aron dili na masubli ang panghitabo. Nagsaadsab ang mayor og tabang alang sa kabanay sa mga namatay. Gumikan sa hitabo, gibawal na karon sa LGU ang pagligo sa dam og temporaryo kining gipasirad-an sa publiko. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.